Ado, salamat si Gracia. Moro itong sudan mga bayo. Chinese pichay, diyon ay carrot, bell pepper, o gani sinugba. Para itong sausawan mga idol. Banat na mga bay. Kaya sinigutom na. Nasabaw yung mga bayo. Kauta mga bay. Namanuwas na akong inahan mga bay og nanilhig kay para mawalang hugaw ba. Diha sa Binayan diay sa sitio Silwagan. Shout out ni Yen Kalinggi Abaton diha gikan ni Regina Tinos. Shout out tanang taga Binayan. Ug na malaka ang Chinese pichay. Kaon ta. Sakang Kabanat Cherry Dagandan. Shout out idol diya sa Manila. Ug sa imong pamilya diya sa Liti. Shout out mga idol. Karot. Kabanat ikaw lang diya sa Davao. Shout out idol. Salamat sa suporta. Kabanat ka TV diya sa Iligan. Shout out idol. Sakang Arnio May 2105 diya sa Bohol. Shout out idol. Salamat sa suporta dol. Kabanat Elizabeth Bitachi diya sa Liti, Negros. Shout out idol og sa imong pamilya diri sa Pagadian City. Maura to mga idol. Shout out inyong tanan sa tanang mga viewers nako diha og mga followers. Bisan wala mo nagpa-shout out ninyo mga idol og thank you siyempre sa inyong suporta. Salamat kayo mga idol. Tamis-tamis yan mga bahay, basta cook. Ang tubig mga bayo.